Hello guys, kumusta? Welcome back to Rage Vlog. It's November 30, 2024 guys. And Saturday karon guys, Sabado. Og tungod kay Sabado naman pod panibagong fall episode na naman sa mga aso ni Kuya Gulyat ang inyong madunggan. And this time, aduna ni title guys nga Pana-Panahon. Yes, sa title pa lang guys no, murag kasayo data kung unsa ni nga story is all about. So related yun siya sa panahon guys no. O kung gusto na ninyo dayon madunggan ang drama, paki-forward na lang. Nagluto pa kog sudan guys para sa akong paniud ko. Late na kay nga paniud to guys, alas 4 na. So atong sayron guys no, kung unsa ang tanhaga nga naglingin sa mga asoy karon guys nga adunay title nga Pana-Panahon. So si Pana guys, usa pala ni siya no ka weather reporter. Og tungod sa iyang pagka weather reporter guys, murag na shock siya no, nabaguhan siya guys sa iyang status. Nga daw sikat na siya. Hay na kaayo ang iyang feelings guys, grabe siya ka proud no. So atong sayron guys no, kung asa siya dalon sa iyang proud guys sa iyang garbo. Importante yun kay sa tao guys no, nga mapainobsanon pero nausab si Kara Pana guys no, kay mahitas una siya tungod sa iyang kasikat, fame na siya and famous. So atong sayron guys no, kung unsa ang mga consequences nga iyang atubangon guys, musikat pabaga siya pag-ayo guys or basin diha ra siya kutod no sa iyang kasikat guys og paingon na siya sa pagkalaos. Ayan na, di yung kalikayan na guys no, nagiubang mga tao no, labi na kung musikat, mausab ang kinaiya. Which is kay balogyod ta nga dili ni maayo guys no. O before ang drama, before that, magbasa sa ta guys no sa inyong mga comment sa niagi na tong upload guys nga adunay title nga Unggay Kamunggay. Salamat nga pala sa 817,000 817 views guys. I hope maabot pa nag 1,000 guys no before the end of this month. Anyway, today is last day of the month pala guys no. It's November 30 and Bonifacio Day. So unsa man ang inyong mga kalihukan ron guys no, since it's Bonifacio Day, I think kitang mga normal nga tao guys, may mga trabaho no sa gobyerno, padayon lang gyapon like ordinary days, pero to nagtrabaho sa gobyerno guys, it's double pay guro no sa nagtrabaho bisan holiday or white trabaho. So from there guys na magbasa ta sa naging drama guys nga Unggay Kamunggay. Shout out and greetings to you. Nag-iisa na tong komentor guys, Dads Vasquez. Daghang salamat Rage Vlog ug Sir Dodong sa mga asoy ni Kuya Gulyat sa Unggay Kamunggay fall episode. God bless us all. Again, thank you so much Dads Vasquez sa imong walang sawang pagsubaybay no sa mga drama nga gina-upload nato diri guys, courtesy of RMN Drama og sa Diwa HPC no og sa DXDC Davao. So ayan guys no, thank you so much. Og after ani guys no, pa i-upload ko nato dayon ang drama nga Bagong Bayani. Yes, asahan ninyo guys no, every Saturday fall episode sa mga asoy o Bagong Bayani. I know most of you no, or some of you nagpaabot ko guys ani nga drama mo na dinatudugayan dayon no, pwedeng i-upload guys after ma-record na nato no ang part 6. Og himo na ko ni siya nga intro guys no, it's 4:22 PM. So it's 1 hour kape no, magsugod na guys ang mga asoy ug Bagong Bayani. Og I hope nga dili mag-burn out guys no. O lisod kay pa mag-burn out guys, kay nagdependent naman gud ko sa PLDT nga wifi. Ang signal diri guys grabe kahinay, butsaon na lang. May mga adlaw no, may mga gabi guys nga mag-burn out. Ug unta dili ron mag-burn out. Naghaling pa ko guys sa mga basura, mga dahon-dahon.
So I think enough na atong intro guys no, o kung padayon nga po mo nakasubaybay up to this part. Thank you so much. Og magsugod na ang drama again. This is mga asoy ni Kuya Goliath. Panahon. Alin na si Kuya Goliath sa iyang mga aso. Panahon! Good morning, Cebu. Unsa kay mamahimong dagan sa atong panahon karon? Para sa latest weather update, ani ang atong gwapa na, biba pa, yung weather girl, Pana Morada. Si ate naman! Si ate naman, mo report ma! Luminaw ka, si ate! Oy, si ate na ni mo? Oy, DC! Normal mga silingan! Ay, saba, ma! TV Ay, ha? Si ay, Panada! Si Panada! Ko kadungog di ate! Namutingog na na! Buntag Cebu! Nara! Cebu, Pilipinas! Pastilan, ayaw gid mo kawasong adlaw sa inyong mga bahay nga white ang jacket, raincoat o payong, ha? Kung di mo ganahang magkasakit, kay sigurado kung ano nang atong kapuntahan sa Baguio, Cristina! Si mong ate! Uy, ang ayan kayo sing ate! Jud, Not sigo just pa! one, but two typhoons ang mag-abot rong si Manaha. Kaya namataan nga nagasuod na sa nasod si Bagyong Lumina. Ay pastilan! Mura na lang sila mag-party-party din is ato. Kaya mulungtad Bagyong Dulan o sa kasimanang ilang pag-standby sa atong lugar. Pero ayaw lang gid mo kabalaka among mga avid viewers kay dira magdugay kanang mga bagyuha kay ngadto-ngadto kapuyo naman gid sila. Basta kay amping lang gid mo sa kanunay ha. Og syempre, di na to kalimtan nga mag-ampo aron sa posibleng mga disgrasya ipalayo. As always, kinang inyong gwapa og bibang weather girl, Pana Morada mo ingon nga ang kinabuhi panapanahon lang. Whether you like it or not. See ya! Thank you, Direct. Thank you. Yes, I'm done for the day. Hi, babe! Elijah, babe! Oh, Thank you for visiting me early in the morning. Ganito. Of course. Og niya, gidalan di ka sa imong paboritong breakfast. Wala ko ato sa office. Pasensya na nga medyo nadugay. Imbis na sa second gap ko mo report, na second to the last gap na hinuon. Uy, problema, uy. Sige. Di nagbagdugay, ha? Malit na ko sa malit na ko sa trabaho. Make sure that to eat, okay? Yes, babe. Thank you. Amping sa work. Love you. Love you. Ay, sus! Friend! Nakis ba, oy? Swerte gini mo sa imong boyfriend, sa? Ay, true. Swerte gid kay kong Elijah. Gwapo na, buutan, pag-cute. Pareha sa bitaw mo. Swerte mo sa siya nimo, kay ikaw, gwapa na, bida pa, unya, sweet pagyud, bright, kugihan, ug buutan pagyud, ug usa sa pinakamaayong weather reporter sa atong station. Weh, ikaw gid Shing. Imo lang siya kong ulog-ulogan. Bias kay ka, abi BFF man ta. Ay, mas may pagsawan na tong gidang pagkaon ni Elijah. Dili, mga untay. Ay, ayaw, uy, para imo gud na. Hala, hindi ko kahurot ka ini. Sige na, sige na. Ano pag diet diha? Di na pwede sa tong trabaho ha. Dali na, share taan dali. Hindi lagi ko, maikuko. Sige na, uy, share ta noon sa good in tao ka. Ay, hi. Tawag ka ni boss. Ha? Ni Mr. Chavez? Nga naman ko, no? Kung may baw. Ato lang sa iyang opisina, ma'am. Okay. Sige, thank you. Hala ka, gano'n ka ang gipatawag man ka? Lagi, oy. Nakasaka ako. Atuan na dayon. Lingkod. Hi, boss. Thank you. May buot kong pakiksultihan ni mo, Pana. Nga naman ang boss. May tungod kini sa imong segment nga whether you like it or not. Mong gipatawag ta ka. Kaya naman, boss. Nakasama ko, ha? May sako, boss.
may saba ko, boss. O, unsa man? Ay, tungod pa sa akong gisulo, boss. Ay, awa lagi daan pagid lagi ko. Bubura magod ang sayal nga akong gigamit nga nagdapat jud kog props kapayong og jacket. Boss, ayo ko bala ka, boss. Ug bang adlaw magsulob kog mga taas-taas nga sayal lang. Mas taas ato akong gisulob. Nakalimot manggod ko nga may mga bata man diay mananaw sayo sa buntag, boss. So, Ikaw, gyud. Um, Dili ni tungod sa imong props o outfit. unsa day, boss? Kusog na kaya ang akong tingog? O paspas na akong musulti? Natural na gid na, boss. Labi na og excited kaayo ko. Kay mo kusog man akong tingog, nya mo paspas ang akong sinultian. Pero boss, ayo ko bala ka, boss. Kay ako nang hinayan. Sa ka ba silit-silit ka man lang, mula ka magkwitis. May mo ba pahumanon una ko nimo sa kung buot isulti? Sorry. Okay, boss. Padayon, boss. Kana. Kana imong ka-hyper. Kasaba. Kadako si mong tingog o karatatat nga sinultian. Dili ka pwede sa morning program. Ha? Ayaw ka bala ka, boss. Ako nang hinayan ang akong tingog. Unya, ang pag-deliver sa ako ang lines. Mao nga ibalhin ti ka sa panggabi nga news program. Abi manggod na ako o kung naa ka sa morning program, dapat high ang imong energy aron matakdan ang mga viewers. 'Di ba, boss? Naminaw ka ba nako? Uwa. Ha? Oo. Naminaw. Asa gani ko nimo ibalhin, boss? Matod ko, ibalhin ti kas gabi sa prime time. Sa prime time? Tinuod ka, boss? Yes! Congratulations! Thank you kayo, Mr. Chavez! Thank you! Maunagit ni ma, maunagit ni. Mao na ni ang dugay na tong gipaabot. Umisikat na gid ko ini ma, Robbie. Dugay naman ko kang sikat, ate. Laibaw man ko, nga dugay na kong sikat. Diyan sa itong mga silingan, kanang mga maligyag newspaper, taho, balot, mga call center agents, kagikan pa sa night shift. Kailan mangyapon sila ni mo, di sikat yapon ka, ano? Pero lahi ni, ug feel pagkit nako, padayon pa ang blessings nato ini. Di na kita magutman o magkautang-utang. Kapiski ka, ate. Nigdako sa nako. Gusto na kong pares ko nimo. Idol ti ka, ate. Pana? Oh, pana. Idol sa tika. Pa-autograph sa di. Ay, wait ha. Wait, sa hunahon sa nako ha. Tanawa na. Nagbago mo na yun. Basi kalimtan lang ko nimo ha. Kung sikat na ka. Sus, ikaw gyud, di na ka mabinuangan. Kinsa ganito ka? Sa tingin ni mo? Tanawa na. Congrats again, anak. Salamat, ma. Thank you kaayo ninyo. Good evening, Cebu! Maayong gabi, Pilipinas! Niya na ang latest sa dagan sa atong panahon. Ang shear line o ang tail end of frontal system, kini ang panag-abot sa northeast monsoon o amihan ug ang southwest monsoon kun habagat. Ang padayon nga nakaapekto sa Visayas, apil na ang Palawan. Samtang ang northeast monsoon mo'y nakaapekto sa ubang bahin sa Luzon. Ang weather conditions sa tibuok Visayas,
Palawan, lakip na ang Kalayaan Islands, makasinati og medyo mapanganuron ngadto na sa madag-umon nga kalangitan nga may pag-uwan, pagpanugdog og kilat, samtang ang Occidental Mindoro makasinati og susamang panahon nga may patak nga pag-uwan og localized nga pagpanugdog og kilat. Padayon tang mag-monitor sa ato mga gi-issue nga thunderstorm o rainfall advisories, lakip na ang mga rainfall warnings. Ug para sa mga dugang detalye, bisitahan lang ang ato mga official social media accounts. Mao sa kanunay, amping ug ampo. Kini gihapon ang inyong gwapa ug biba nga weather girl, panamorada nga moingon, ang kinabuhi panapanahon lang yan, whether you like it or not. Wow, friend! Ang ngayon kay kang mag-weather report sa imong new time slot. Ug daghan na kay kag fans. Sa mo to kag kasikat ani doy. I know. Wait. Hi nang weather report. Ay, ito ani Sheila. Asa naman in tao na siya? Hi, miss. Gipatawag ko na ko ni mo, miss. Ikaw si Sheila? Ang bago na kong personal assistant? Yes, miss. Nganong karon pa man ka, ha? Diin makagikan. Tubag. Wow, friend! Ang ngayon kay kang mag-weather report sa imong new time slot. Ug daghan na kay kag fans. Sa mo to kag kasikat ani doy. I know. Wait. Hi nang weather report. Ay, ito ani Sheila. Asa naman in tao na siya? Hi, miss. Gipatawag ko na ko ni mo, miss. Ikaw si Sheila? Ang bago na kong personal assistant? Yes, miss. Nganong karon pa man ka, ha? Diin makagikan. Tubag. Dinhi naman ko, miss. Gani na rin taong kong nangita ni mo, day. Sorry, miss. Narang script, oh. Anong kuwang man eh? Kaya mang weather report? Ang weather report for today, Miss Pana? Ay, dili. For last week. Ha? Ang last week man ang akong i-report ng gabi eh. So, kuha atong last week nga weather report. Naunsa man ka, uy? Sorry. Nangutana raman ko. Sa sunod, una ka mangutana, gamita imong utok ha. Aron dili ka murag tanga. Pasensya na, miss. Ako nang kuhaan, miss. Kalagot. Nagdungan ba mong tanan? PA, makeup artist. Friend, luya sa di Sheila, uy. Nga namang, ingon ato man ang imuhang pagtagad niya. Murag nasakitan mo siya sa imong gibuhat. Wow ha? So ako pang sa nga siya ang langayan. Unyag na hurt siya. Unsa ni mahitabo niya? O magpaka-sensitive siya, di ba? Unsaon niya paglungtad ini trabaho Pasag dili para maanad. Ikaw sad no, magiluluyon sa kikastanan. Ay, ang ako ba? Ay, gigutom ko pinakalit. Unsa na imong dinner? Murag lami-lagi na. Ay, syempre. Pwede makishare? Ay, dili. Pasensya na, Shing. Gigutom git ko. Labi na kay niinit akong utong at tong Sheila. Palit lagi mo, ha? Okay. Sige. Di ba naama mo inyong rasyon? Kao na lang dito. Okay. Pasensya na. Sige. Ato na ko. Kalain ni Pana, uy. Murig, dili naman siya ang kanipana nga akong friend. Nausap naman siya.
ang low pressure area, but don't worry, be happy. Tungod kay di ni mahimong bagyo apan maghatag kini og kusog nga hanging amihan, maong andama ang inyong bagang mga habol kay siguradong magkurog mo sa kabugnaw sa kagabihion sama sa kabugnaw sa inyong relasyon. Joke! Kini gihapon ang inyong gwapa ug bibang weather girl, panamorada nga moingon. Ang kinabuhi panapanahon lang yan, whether you like it or not. Thank you, Direk. Para? Elijah! Let's go. Hala, I forgot to tell you. Huh? May emergency meeting lang mi sa staff, pero musunod na dayon ko nimo. Okay lang? Oh, sige, okay lang. Magpaabot kayo mo sa gawas. Okay? Okay, thank you, babe. Bye. Bye. Oh, saan naman ni si Sheila? Miss, naray mong gipangayo, miss. Diin manigikan, Sheila. Akong gi-research sa internet, miss. Sa internet? Yes, miss, pana. Nahibaw ko kung sa'y tinuod nga research, Sheila. Ang tinuod nga research kanang mugawas ka, manginterview og daghang mga tao, muadtog laing-laing lugar, mag-gather og evaluate og information ug i-analyze ang results. Maunay research. Kining imong gibuhat nga pag-research sa internet. Dili ni research, okay? Nahibaw ka kung sa'y tawag ini? Cut, copy, and paste. Unsa ka elementary, ha? Bisan grade 3, kaya kay buhato ni. My God, ni mo, Sheila. Ano na dawat magkanitrabaho, oy? Miss, pana. Sheila in town. Ay ko taga ingon ani nga material, ha? Kay million ka viewers ang mag-atang na ko matagabi aron mahatagan akong information. Please, in town, tarunga sa lang atong trabaho, please. Usba ni, ha? Di ko ni basahon. Sheila, ayaw ko hatagig research nga gikan lang sa internet. Gawas dito og pag-interview, ha? Diyos ko, Lord, unsa naman ta ini? Sheila, pasensyahin na lang si Pana, ha? Medyo init ang iyang og na-pressure lang siya kay... lain basta na, mo, sabta lang siya. Lain kay si Miss Pana, Miss Shing. Sobra naman siya. Wa siya kahibaw. Nga nakapasakit na siyang pagbati sa ubang tao. Unta, ma-realize niya nga ang mga butang nga muragwa lang niya. Dako ang epekto ini sa ubang tao. Sakit kay siya manulti, miss. Kung makayaw-yaw, murag di ka ubas trabaho. Pasensya na, gyud. Ayun na lang kung nagdipti pa. Ako na ang mga sorry para niya. Sige na. Be, okay na, ha? Shing, dali na, Gwen! Naana! Napunsa mo sa Sakit kay kang manulti, miss Kabalo na sa Pana. halibi. Wapat yung Magbayad ka sa imong pagpasakit nako. Magbayad ka. Imong matagamtaman ang pait sa akong panimaos. Magbayad ka. Pana, dili pa sobra ra ang imong reaction ganina? Bahay na sa di Sheila. Ay, naano sa kanimong pagkamanggiluyon. Shing, ikaw mismo saksi sa akong experience kani adto sa bag-o pa ko. Dungan tagsud ining istasyon na, di ba? Atong PA ko, di ba? Napuno ko siyaw-yaw sa kasaba. Same treatment na ako ni Sheila. Pero unsa kong gibuhat? Wa ko ni sukol. Mas nagkuki pagani ko aron mataron na ko akong trabaho. Ug tanawag ko sa resulta. Here I am. Naabot na kong akong dream position karon. Mo nang di ko musugot nga usa lang kapalpak gikan sa akong incompetent ka staff ang muguba sa image nga dugay na akong gitrabahuan. Mura ba akong gusto ba nga perfect og smooth sailing ang tanan?
Siyempre, friend, nakasabot ko nimo kay we're on the same boat. Ang dungan tanan ning kamot ug miagi og kalisod para ining trabaho. No. No, Shing. Siyempre, lahi ang atong estado karon. Kay ako, mas makita na kus mga tao karon ug mas dako ang at stake sa akong trabaho. Pero, friend, ayaw ka feel offended ha. Pero mura lagi nausab na ka. Oh, siyempre, natural. Magbag-og yun ko kay siyempre. Sa una morning show ko, unya karon na ana sa prime time. Natural lang ang mausab ko. Di man good. Buta ko ipasabot nga murag. Nidako ng imong uba. Proud na kay kasi imong kaugalingon. Shing! My God! Shing, ang tawag anak, confidence. Confident ko kay nahibaw ko nga may ikabuka ko ug may ikapasigarbo ko. Imagine, millions of people ang nag-atang nako kada gabi aron lang mo tan-aw ug maminaw nako. Lisod ka akong posisyon, oy, Shing. Kung nahibaw lang ka. Daghan pa ko gisakripisyo. Oras sa akong pamilya, babe time sa akong boyfriend. Oh. Hala, si Elijah na ituod. Yes. Pana, itaingan sa yung boyfriend nga. Lakaw na siya. 3 hours taon siyang napaabot ni mo. Oh. Sige, bisa, alis ako. Oh my God. Uy, sige na, tawgi. Dali. Hindaan palagi ko. Ganihara mo kung nagpaabot na ako, Kuid. Nang luod na gito si Elijah. Miss, yan ang imong gi-request. Tungod ka din mo, Sheila! Abi mo sa ni mo ng tanan. Tungod na imong kapalpakan na damay ming tanan. Nya karon pa nimo ihatag nako akong gipangayo, ha? Ha? Unsa man ni? Hala, mga suga! Ay! Ana, Abis! Pagbantay! Ganihara mo kung nagpaabot na ako, Kuid. Nang luod na gito si Elijah. Miss, yan ang imong gi-request. Tungod ka din mo sila! Abi mo sa ni mo ng tanan. Tungod na imong kapalpakan na damay ming tanan. Nya karon pa nimo ihatag nako akong gipangayo, ha? Ha? Unsa man ni? Hala, mga suga! Pana! Abis! Pagbantay! Pana! Dali! Mag-awas na tanin yung didi! Pagdali mo! Lain na ganina, no? Nikalit pa lang to, eh. Imagine, ha? Ang mga sugag ang flower vase, gadungan og buto. Hala, friend, basin may bad spirit dito sa dressing room. Ansa? Ikaw sa nyo? Sa kadugay na itong sige balik-balik kini sa studio, karon ka pa mahadlo ka basig may umo daw tang espiritu? Lano over. Si Elijah ba ang imong gisigihag dial diha? Oo. Kanina pa ko sige tawag. Bisan sa chat, di mo tupag. Abisig kinsa naman siguro, oy friend. Manluod jud, masuko. Kilali man ka, gipapaabot ni mog 3 hours ang tao. Mao ganing gitawagan. Ako di siya matubag, bahala siya siyang life. Pero kabala ka man ako. Dito makaantos eh. Patay na patay ka kay tunako. Mao ba? Hoy! Unsa na ba ni? Karon oy, Kusog sa hangin. Ako nagbuhawi, oy. balik tayo sa opisina dali. Dali. Wa maki-advisory ang pag-asa nga may kusog nga hangin susama sa buhawi nga nahitabo dinis among dapit gapong adlaw.
Kasi kung saan ako search, what cute. Hi, Pana! Uy, kasayo ko na to. Oh, gi-check mo gud ako ang weather report kahapon o karong adlaw. Nya mo nagwa mo kay advisory nga may buhawi. Unya, di ka dito gikan tong hangin kagabi eh. Murag diri naman to sa ato nahitabo eh. Kay sa ubang lugar, waman, way report. Giingnan ta na bitaw ka. Giungo lagi ta gabi Ay, eh. sus, limit siyang. Ito, asa si Sheila? May pa-research ko. Sige, tawagan lang ako silang tanan aron nga makasugod na ta sa atong meeting. Wait. Roxanne! Alice! Dali, sunod na mo! Asa na si Sheila? Ramis, wala mo duty ron. Ha? Uy, Pana! Yes? Wali ko nang mo-duty si Sheila ron. Oh, so what? Andali na, magsugod na ta. Grabe ang kainit nga atong masinati dinhi sa Visayas, sugod ug mga adlaw o ginaingon nga mauni ang pinakainit nga klima sa Pilipinas. Mong mga palangga ng mga viewers, iandam ng inyong payong, paypay, sunblock ug tubig para iwas sunburn and dehydration. As always, kinigihapon ng inyong gwapa na biba pang weather girl, panamorada nga moingon, ang kinabuhi panapanahon lang yan. Whether you like it or not. See ya! Kap! Ay, Cheng, si Elijah, na? Wa pa man, friend? O ba ko kita niya? Sa man wa pa mo magkasulti? Sige bitaw kog text, chat ug tawag. Di ba niya to pagwen? Nasuko gito ni mo. Ikaw man sagod. Ha? Ano ako man? Nga siya man sad. Siya rabitay ni sugot na magpaabot siya nako. O, unsa man na, sa din na nako. Sa niya? Hi ni mo, friend. Again, 3 hours nagpaabot ni mo ang tao. Kinisas siya, no? Insensitive ra kay ka. Abi ni mo, ang main ni mong buhato, no? Ato ni mo si Elijah, i-surprise. Pagdaog food, niya pa kay sorry. He deserves it naman sa, di ba? Bawi-bawi pag may time, oy, friend. Do this before it gets too late. Shing. Yan ako doon sa office ni Elijah. May dang food. And ready to give him kisses and hug. Musod na kasi ang office. Oh. Si Elijah. May kauban siyang babae. Iyak kining gipayungan. Nagbinuang na si Elijah na ako. Iyan akong kiilisan. Iyan akong kiluiban. How dare you? Iwan, kakusok sa uwan. Uy, Pana! Nasa man ka? Kabasa ko ni mo. Obvious ba? Nabasa taong kus uwan. Wala ni uwan din, hi? Uwan? Di ba ikaw may kaingon sa ibang weather update kagabi eh? Nga karong adlaw ang pinakainit ka klima nga atong masinati sa tibuok nasod. O di ba? Gikan kas gawas? Wadi ka kabantay nga naglagiting ang kainit sa haring adlaw. Mo lagi, pero gikan ko sa office ni Elijah. Perting kusuga sa uwan dito. Kadiyo tanuon pero kusog. Ha? Uy, ka-weird good ana. Imposible ha good. Doon ra ka atong office sa office nilang Elijah. Gauwan dito niya diniwa. Oh, speaking of Elijah, unsa na? Okay na mo? Law magud atong panghupawa. What happened?
nga di siya laing babae nga kabuangan. What? Gusto ko sana. Yes. Nakita gid nako sa duha ko ka mga mata. Unya, unsa man imo pa siyang gi-confront? Unsa pa sulti? Wala ko maduol eh. Ngano gud? What for? Unya, nganong giasuman nimo nga naa na siya lain. Gawa man dai mo magkasulti. Kaya naman, nag-holding hands ba sila? Nakita ba nimo nga nag-kiss sila? Basta, doon na siya kaupang laing babae. Iyang gipayungan samtang naglakaw silang duha. Ay ni mo, friend. Kaupa naman di ay. Kasi nag-overreact lang ka pa na. Kung wa sila laing babae, nganong wa mangyud ko niya tawagi o mo chat back sa akong mga messages di. Ay, for sure, he has his reasons. Magpauga na ka dito, friend B. Ubhon ka ba yan ang kalaki ni mo? Oh, anak, pana. Nganong mura man kag nagluya? Ug luspad ka. May gipamati ka ba? Ha? Wa man na. Okay ako. Gikapoy lang sa trabaho. Oh, yan ang akong school carpool ma. Ate, hagdan ako. Oh, na sige. Amping ka ha, di magkiat. Yes ma. Bye ate. Bye-bye. Ala, ate. Di ba, nagingon ka sa imong report nga start na sa summer? Anong dago mo nagisigawas? Ha? Bitaw da? Ito ba, sa'yo pa kong weather report? Ay, anak, murag ni duyog nimo ang panahon. Nagluya ug murag magulanon. Oh. Tinuod lagi akong kisulti, Shing. Kung unsay akong current mood, mausad ang panahon. Unsa? Wow! Mura grabe sa nimo ka special friend ha? Nga agdon man sa panahon ang imuhang mood. Unsa ka? Center of the universe? Wasad gani ko mahibaw nga nung naingon ini ko, pero basta nahinomdom ka. Nagsugod niya atong nasuko ko ni Sheila. Niya dito sa dressing room, nagdungan og buto ang mga suga og ang vase. Abi maguna ko tuog. Ungo ang nakaingon at... Shh! Wa lagi ungo lagi. Bad spirit og unsa pa diha, wa na sila. Nahitabo to kay nasuko lagi ko. Og niya pa ha, katong may kusog ang hangin nga murag buhawi. Tungod to kay nang hambog ko nga di gyud mangitaglain si Elijah kay patay na patay kay siya nako. O kini pa ha, katong ni kalit og uwan nga kusog kaayo. Bisag init kay ang panahon, tungod kay nihilak ko. Bitaw no? Abi nimo, sa kong tanaw, doon na gyud ni barang unitunglo nako. Ha? Hindi ka mo tuog ungo, ingon man bad spirit. Pero sa mga barang ug tunglo, mutuo ka. Unya, unsa man yung pag-explain ang nahitabo nako, be? Sige ko no, be. Di ba pwede nga coincidence lang, friend? Oh, sige. Sige, ingon ani na lang ha. Ato dong subayan. Pasok ako, sige na. Tanaw na to kung unsay mahitabo. Sige na, Shing. Palaguta dayon ko. Paano? Hindi ka mo tuog ungo, ingon man bad spirit. Pero sa mga barang ug tunglo, mutuo ka. Unya, unsa man yung pag-explain ang nahitabo nako, be? Sige ko no, be. Di ba pwede nga coincidence lang, friend? Oh, sige. Ingon ani na lang ha. Ato dong subayan. Pasok ako, sige na. Tanaw na to kung unsay mahitabo. Sige na, Shing. Palaguta dayon ko. Paano? Sige na ba? Aron ma-prove na ko nimo nga tinuod ang akong mga gipanulti. Time pa ha. Hoy, pana. Naibaw ka nga nung gibiyaan ka ni Elijah? O giili sa laing babay? Tuwag kay hambugira ka. Selfish. Taas
Taas kay kag tan-aw si imong kaugalingon. Mo imong gusto nga ikaw ang kanunay bida. Og tanang atensyon na animo. Pero naibaw kag unsay tinuod? Dili kayo na ka maayo oy. Swerte lang ka. Pero malaos ra gihapon ka sa ngadto-ngadto. Timan ina. Hoy! Bisag ka nus dili ko malaos. Kay kung unsa may naala ko ron, ako ning gihaguan. Ako ning gipuhunanan og dugo. Singot og sakripisyo, dili kay swerte lang. Mong bisag ka nus dili og dili ko malaos. Buwi ay mo gisulti. Buwi ay mo gisulti. Kako sa dugdug. Hangin og kilat. Dali na sa sud. Para. Panood na kita. Dali. Dali. Oh, friend. Oh, ice cream. O kaon Aron nga mapugnaw na imong Ay, grabe has imong kasuko uy. Naa sa breaking news. Lakip na ang bulkan ni uban sa imong kasuko. Gusto na taon sa imong kasuko, friend. Basin magdungan og pambuto na unsaon naman lang. Sabi na ice cream eh. O, ansa na? Mituon na ka nga may epekto kus mga panghitabo sa tong palibot ron. Ulagi. Tuon ako. Pero friend, ayaw taon og tuo atong akong gipanulti ganina, ha? Joke ra ba yato? Ingon ako kang palaguton ta ka. Yan man, ganahan kang akong pagkataon, ha? O sabi mo gusto. O sabi gusto ni mo akong buhaton. Musayaw ko, mukanta ko. Ha, man, aron sa mausap intaw na imong mood. Og muduyog ang nindot ka panahon. Di ba kaila ka na ako? Dugay mawang akong kasuko. Unsa ka manin ako ron, ha? Bitaw sad no. Mauman bitaw nagpakitabang nako. Nangayo na ko kanang reinforcement. Mong friend, pwede lingkod sa diha. Kaon ni nga ice cream ha. Nya kantahan ti kag kalma, panakalma. Ay kanta mahimo bashing mo sa muta kong kasuko niyo. Okay, sige relax. Muna na ko. Wait ha, kalma na. Kadiyot lang. Ambot lang gid ini. Ambot lagi ko si makapawa sa kong sapot. Friend! Niyan ang akong pampawa sa imong sapot. Hi, babe. Flowers for you. Elijah? Wala na imong sapot. Niyan ako. Oh, babe. Gato ko na kunin mo sa opisina. Oo. Kitaan pa ganit di ka nga may kaubang laing babae. Kinsa man? Ambot lang. Basta taas og buhok. Medyo pution, gamayon. Imo siyang gipayungan. Gihatod sa auto. Si Melanie. Melanie? Kisa man ang Melanie? Akong office mate niya timid na po. Ako rin mo siyang gihatod o niya malihog nga tabangan sa iyang mga da. Mao ba? Sure nga dito nimo babae? Actually, pana, Unsa Elijah? may isulti ko nimo. Ayaw kong inang tinuod ang akong pangagpas, babe. Nagluib ka na ako, ha, Elijah? Gibuang ko nimo. Babe, Unsa? No, Elijah. joke! Babe! Naunsa ka? We've been together for so long. Karon pa ko ni mo binuangag ingon ini, ha? Ambot lang ni mo, babe. Ay sus, ang akong babe. Pana, ikaw lang ang buhay nga akong mahalon. Hindi na ko kinahanglan mangita paglain.
Kay naa na nimo ang tanan. Ya akong gipangita sa usa ka babae. Kay gusto na kong ikauban hangtod sa hangtod. Promise? Promise. Yung anong man siya ka mutubag sa akong mga tawag, be. O mutubag man lang sa akong mga text, sa akong chat. Ay, nagpabibilang good. Aron mamiss ko nimo. Ang saon, busy naman good ka kaayo. Wa na kay time na ko. Effective no. Na-miss ko nimo. Miss ka diha. Sige na. Ayaw na panood. O, kasuko na ako. Niya na bitaw ko. Smile na. Kana, usamot kag kaanyag ug smile ka. Pareha sa panahon, oh. Tanawa. Diba, kanindot? Hanggang dagot. May rainbow, oh. Look, babe. Oh, bitaw. Kanindot sa rainbow. Niuyon ko na panahon sa kong kipatik karon. Babe. Pana? May problema ba? O sa mga lahom kay kagyaw na una. Sultihi ko. O sa problema? Ha? Sige na. Sultihin ako. May nakapahasol ba nimo? Sultihi ko. Remember, boyfriend ko nimo. You can share to me everything. Nakaila ka ni Sheila, di ba? Katong imong PA? Yes. Nga naman di ay. May problema pa niya? Babe, may katingalahang mga nahitabo na ako lately. What? Do you believe in spells? Barang or tunglo? Ha? Unsa? What do you mean? Babe, lately, kung unsa akong emotion, muduyog ang panahon. For example, ha, katong parte na akong sukua. Nikalit og pambuto ang mga bumbilya og vase sa dressing room. Unya kato nagkit-anti ka kauban nga. Katubang may kauban kang babae og nihila ko. Mikalit og kusog kayong uwan bisan init ang panahon. Unya karon nga okay na ta. Nahappy na kog balik. Tanawa. Ninindot ang panahon. And this is not normal. And I am not okay. Oo niya. Garong naapil man ang imong PA sa imong kondisyon ron. Nagtuo ko, babe. Nga nabarang ko. May nagtunglo na ako. Ug ang among guest, mao si Sheila. Ha? You mean si Sheila barangan? Ang putog unsa imong itawag anak basta kay murag naa siya power nga nakapausap na ako. Oo niya. Unsaon naman lang nini mo? Unsaon man nimo pagkaayo? Kinahanglan magkasulti mi. Wa na di sa opisina. Wa na siya ni trabaho. Ambot. We have to find out ug asa siya ron. I need to do something about this, babe. Please. Pana? Friend, sukad ka nagka-okay na mo ni Elijah ba? Niduyugod ang panahon, no? Kabantay ka? Kaayo. Ganina di ay. Na ay rainbow. No? Hala, oy, friend. Daghan yung katingalahan nga nahitabo, no? Ambot uy, basta feeling nako no, naagyoy nagcast og spell nako. May bibarang nako umitunglo. Barang dayon? Unsa di ay, be? Ikaw kuno, be. Unsaon nimo pag-explain ang mga paghitabo, ha? Feeling nako, friend, si Sheila gyud ang hinungdan ining tanan. Abi ni mo? Sukad di mo nakasab-an si Sheila, no? Wa na bigit siya may balik og trabaho ay. Nag-awol ko, no? Feeling nako nalain gyud siya nimo. What?
May awol si Sheila? Oo, nasyak sa bitaw ko. Shing, di ni maayo. What do you mean? Kinahanglang magkita mig balik ni Sheila. Ha? Kung sakto ta sa tong pangagpas nga siya mo uy root cause ining tanan, we need to see her. Siya lang ang bugtong makabakwi sa tunglo. Mong tabangi ko, Shing. Tabangi ko nga matultulan kung hainon mahimutang si Sheila. Tabangi ko. Miss, I'm so sorry, Miss. Sorry, gid kayo. Ambulansya! Magtawag tag-ambulansya, please! Tabang yun! Tabang! Mianana! Anak pa na? Kumusta naman ka, ha? O si pamati ni mo? Babe, kumusta? Anak, matod sa doktor, may gani kuno kay wa ka maigo sa kilat. Nakurat lang kas mga panghitabo, maong nakuyapan ka. Magkagawas na tayo anytime, babe. Okay lang tanan. Babe, ingon ani na ba ko forever? Di na kit mawa ang tunglo na ko. Ayaw pagsultig sama, anak. May kaluoy ang Diyos. Ug way makalupig sa iyang gahom. Pangayua ang iyang pasaylo. Ma-okay ra lagi ka. Babe, ayaw pagpagawas paglaom. Elijah, buwagin ako. Kaya di ko gustong maamong ka pa. Maamong sa unsa? Sa akong curse. Mong buwagin na lang ko aron di ka di malasod. O aron mahimong normal ang imong kinabuhi. Pana, nausam ka. Ganun ka na may imong ginahuna. Dili na mahitabo. O di ka buhagan. I'll be here for you no matter what. Babe. Lord, ni ako aron kinasing-kasing ang mga hayop pa sa ilo nimo. Ug sa mga tao nga akong nasad-an. Please, Lord. Please. Wad ana ing taon ning tunglo nga ni anak ko. Manias akong pagkatao. Magbag-on ako. Ug ingon man, magbinantayon na sukat karon. Please, Lord. This I ask through Mary. Amen.
Friend, pana, kumusta naman ka? Nia, recovering. I hope ma-okay na ka, friend. Thank you. Shing, I need to see her again. Ha? Kisa? Si Sheila. Unsa? Niya, saan naman lang, udi na sa ka makapugong sa imong emotions. Maningkamot ko nga dili mo tukarang akong kalagot ug gusto ko. Gikan ko actually sa simbahan og nangayon ako guidance ni Lord. May mo bang upanan ko ni mo, Shing? Sige na, please. Please. Mubalik ta sa ila. Pagkigsulti ko balik ni Sheila. And this time, heartily na. Pana? Sheila, ni anasad mi. Miss Pana, kumusta naman ka, Miss? Mayo kay dili ra kay seryoso nahitabo ni mo, Miss. Nakuyawan ba ako adto ay? Oh, kaloy sa Ginoo. Okay ra ko. Og ni ako kay gusto ko mangayog sorry nimo. Miss, I know last time kuwang ang akong sincerity sa akong pagpangayog sorry. Nagihapon ako ang kasuko, ang kapungot sa nahitabo nimo. And I blamed you for everything that happened. Miss, okay ra. Nakunsan siya masab ko sa nahitabo nimo. Ang kuno nako. Oh, niyatong imo kong gikasab-an og maayo gipakawawan sa tubangan sa tumakaupan. Naglakot ko nimo. Nanganti nga unta. Imo pong masinati ang kasakit nga imong gipatagamtam nako. Og anak mo hibaw kung unsa pa akong ipanulti adto, Miss Pana. Maong pasaylo asab ko, Miss. Sheila. It's okay, Sheila. It's okay. Nakasabot ko nimo. And I've really learned my lesson. So, di na tika pugson nga bakwion kung unsa may imong nasulti na ako ato. Basta hugot ang akong pagtuo nga dunggon sa Ginoo ang akong pag-ampo. Nga mabalik na ko sa kaning ako. Ug dili na maapektuhan ang panahon sa akong emosyon. Apil sab ka sa akong prayers, Miss. Thank you. Basta, imo na akong na-forgive sa akong pag-mistreat nimo. Of course, Miss Uy. Nakita masab na kong imong pagbago ug ang sincerity sa imong mga matamis. Naibaw ko nga na pressure lang ka to, Miss. Salamat, Sheila. Friends? Friends? Oh, anya, kumusta naman imong pagpakikita ni Sheila? Okay kaayo, Shing. Iyan ako napasaylo. Mayo noon, friend. In fact, ako kaya siyang gihangyo nga mubalik na sa trabaho. Wow, that's good news. I can't afford na mawa sa hingpit ang iyang career na ako. And I hope nga ma-okay na ang tanan, Shing. Ug ko na sa Ginoo ang akong pag-ampo. Hala, friend. Doon ka na bantayan? Ha? Nag-uol ka o mihila ka. Mihila ka karon. Apan tanawa ang panahon. Oh, na maapektahin sa imong emosyon
friend. Bibi, ipakita na ko ang imong ubang mga emosyon. Ma, Ruby, na ako'y good news ninyo. Oh, unsa man ka na, pana? Ha? Bitaw, ti. Nawa na ang tunglo. Nawa na nga akong tunglo. Tinuod, ti? Ha? Yes! Yes, ma! Yes! Ganinang hapon samtang nagsulti mi ni Shing. Nikalit ko og hilak pero wa mausap ang panahon. Uy, mauba. Dayon, gisuwayan ni Shing ang uban akong emosyon ug wa na gyud maapektuhi ang panahon sa akong nagkalain-laing emosyon. Ay, salamat sa Ginoo, anak. Lord, thank you. Agoy, mga pinalangga na mo mga viewers. May nakita na nga na por mga low pressure area pero ayaw og ka-pressure. Kay dili ni mahimong bagyo. Bagang kapanganuran lang ang mahimong epekto ni ini dinhi sa Kabisayan ug Mindanao ug may mga katag na pag-uwan sa kinatibukan sa Luzon. Padayon lang tang magmaampingon ug magmaampuon. Sa gihapon, kini ang inyong guwapa nga biba pang weather girl. Panamurada nga moingon ang kinabuhi panahon lang yan, whether you like it or not. Thank you, Direct. Pana, Hi, boss. tagtangon ti ka sa primetime news. Huh? Unsa, boss? Wala kay appeal sa primetime slot. Pero nga naman, boss, huwag ka makauyon sa akong pag-report. Boss, pwede man akong i-improve o buhaton kung sa may imong gusto. Nya, usa pa, boss, nagbago naman ko. Bisag imo pa kung... imong pangutan-on ang atong mga staff. Wala sila reklamo na ako. Please, ay lang kong wad sa programa, boss. Please, please. Pana, Sorry, boss. maong kuhaon ti ka din sa primetime news. Kay may kaugalingon ka ng programa matag Domingo. Boss, unsa to, boss? Wait, unsa to, boss? Os bara tong gisulti nimo? May lifestyle program ka na every Sunday. Nga ikaw mismo ang host. Unsa, boss? Really? Congratulations! Thank you. Thank you. Well deserved. Thank you, Shing. Wow, babe! Congrats, babes! I'm so proud of you! Thank you, babe. Babe! Thank you. Miss Pana, congratulations. Thank you, Sheila. And babe, thank you. Mr. Chavez, thank you so much. Thank you, Lord. Thank you, everyone. Thank you. Pila. Unsa nga network? So ayan guys, no, nadunggan ninyo ang kaagi ni Perlita. But wala pa ko kapamati guys, no, sa finale guys. Kaya paghimo na ko aning vlog is 4:56 PM pa man. Sa part 5 pa lang yun ang akong last na nadunggan guys, no, last part. TM na. Be, pilay mo kwarta. 15. TM ne. So manginabuhi sa ta guys na ay magpalod no. Og TM no. Kinsira. Og ang number kung gusto mag-pixmate guys no, dira ang iyang number.
0935-877-8085. Yoda ni siya guys. Yoda no? Pila makabuking soon? Hoy. 0935-877-8085. Kenzie. Ang lidaan. Suot kuya, Pila? 100. Kunin kuya ba? Agot ba ninyo? Hindi mo magdalag internet. Oh, reload yun. Sorry. Pang tawag or internet? Internet. Ha? Internet. Ay, Ikaw di ay nga siya man akong pangutana. Ay kahubog ka. Sige, connect na. Mangitaril. Oh, narpabata imong sagbot. Bata imong sagbot. Sorry. Labay tao. Pakita niya sa Bluetooth. Kalimot ko sa pangalan. wow! Di naman ka diri ay. Pila day cash out? 100. 500 Japon. Grabe, sige ran mo cash out. Uy. Dauga na pod ni ba? Sa Bluetooth. Ah, pangita diha. Galaxy E70. Apilig Jess. Apilig Jess. 110 tanan eh, 110. Di mo magbalot unya. Ha? Dili. Isarang kananan. Oh, rich kid baya mo. Ayaw patungi. So wala po ko pamati guys no sa finale, but ako rin pamati on once ma-upload mi siya. For now, nanindak ako guys. Uy, na mag-cash out og 500. Og ang charge naman na Galaxy S70. Vlog kaya. Wala, istorya lang ko ako ra. Filmi C3 man eh. Ngay Realme C3 diha. Oh. Oh, diha na lang connect. Hindi ka ba na naman na sa history, pangitaan na lang sa history. 480 na lang, 490 na lang isunod sa kita. Ay, gatot man ka. Oy, wala ko'y sukli. Ha? 480 na lang. Mura na akong kwarta o unsaon man na pag 480, mura na akong kwarta unsaon man na. Nana daw. Oh, na. Na, 490 man eh. 496. Unsaon man na paghatag ako ani nga maura man ni wa ko'y sukli. Nga maura man pud ni oh. Unya nga taod masinsilyon. So, daog na sa kuwan. Daog sa papa niya, oh. Barato. Uy, sa kuwan, duwal. Unya nga taod bata kay wa ko'y sukli ko ako ni palitan dito pila ri ginan siya Jess palitan pa na quits na di ba? Ay, Chay! Chay! Pila man no. 003 to.
So ayan guys, nawata kadali kay nagka-busy ang linya guys no, nanginabuhi ata. Nya, musta naman ang nag-vlog sa YouTube ang good ay. Sa YouTube, pero makitaan po ko ninyo guys sa Facebook no. Dodong God Vibes. Paki-follow na lang no para happy tang tanan. Oh, magduwa.